Sa pagsubang sa adlaw, tin-aw nga kawanangan, putli nga balas ug presko nga balud sa dagat ang makita sa baybayon sa ambihan sa dahikan sa Mati, Davao Oriental. Ang maong dagat nagsilbing lugar kuna sa gilangkuban sa malaglayng mga aktibidad sa katawan, gikan sa mga mananagat, turista, lokal, hangtod sa mga pawikan nga nagapangitlog sa maong baybayon. Gani, kini mga pawikan, pila ka tuig na nga nagapangitlog sa maong baybayon. Saksi ang usa ka volunteer nga si Winston nga 22 ka tuig na nga nagasilbi isip usa ka volunteer sa usa ka environmental group sa maong lugar. Nakita ni ini ang importansya sa mga pawikan nga maumaton pa'y nagabalanse sa ecosystem sa dagat nga mokonekta sumala pa sa kinaiyahan ug sa mga tao. Yun sa may kita, dili nato kaya maglimpyo sa lalom sa dagat. Dili nato kaya nato mag-farm, mag-garden sa lalom. Kaya ang pawikan, siyang naghahatag og oxygen sa atong coral, sa seagrass, ug sa pagpadaghan sa isda. Gani sumalat ni Winston, sukad 2009 siyang pagsilbi isip usa ka volunteer, ubay-ubay na nga mga pawikan hatchlings ang napusa dinhiya. Sa bulan sa Oktubre ning milabay nga tuig, hangtod bulan sa Abriling tuiga, gibana-bana ang anaa sa kapin 17,000 ka mga pawikan hatchlings na mga olive ridley ug hawksbill sea turtle ang nabuhian sa baybayon. Tulo ka mga turtle hatchery ang subiling ginatutukan o ginaprotektahan sa usa ka environmental group aron masiguro ang kaluwasan sa mga pawikan hatchlings. Gani ginalantaw kini nga mapusa karong bulan sa Hunyo ning tuiga ug tinguha nga managhan pa kini. Apan, among pagprotekta sa mga pawikan, gilangkuban sab ug mga problema. Sanglit ubay-ubay nga mga basura sa baybayon ang matag adlaw nga ginapunit aron malimpyuhan lamang ang maong baybayon. Gani, gikatingalahan ni Winston nga bisan sa adlaw-adlaw nga pagpaygayon og cleanup drive, dili gihapon makunhuran ang ihap sa mga basura nga nagakalat sa maong baybayon. Nawa mo ginanapulot na mga kahapon, karon, nag-ups gid ang basura. Imagine nimo kanimo mga kanimong diri. Kanina mong kuan balilian na dira, puro basura. Ginabutangan na gyud na mugharang kay bawal og kuan, ginalabayan gyapon. Wala gyud nagbaba gyud mo. Usasab kining si Luis nga naglakaw-lakaw sa baybayon aron subling mangolekta og mga basura. Sumalat niya, importante matud pa alang sa kinaiyahan ilabi na sa mga hayop sa dagat ang limpyo nga dagat. Hinungdan nga voluntaryo kining nagapainit sa adlaw aron lamang mapunit ang mga basura sa baybayon. Since like for example, ang na may certain species sa turtles nga ang ginakaon jud nila kay ang ilang main diet kay jellyfish. Unya many since animals man sila dili jud sila kabalo kung unsa ang difference sa jellyfish ug sa cellophane sa plastic. So it since maka-harm jud sa ilaha kay ginakaon man nila. Mao kini ang pipila ka mga basura nga nakolekta sa mga volunteers diri sa baybayon sa amihan sa dahikan sa Mati, Davao Oriental. Sanglit gawas sa pagsiguro nga makapangitlog ang mga pawikan diri sa baybayon. Ginasiguro sab nila nga dili na moabot sa dagat ang mga basura diri sa baybayon. Amo mga basura, tinguha nga makunhuran alang sa mga volunteers sa amihan sa dahikan. Dakong hagit alang kanila ang maong mga basura sa pagsiguro sa pagprotekta sa mga pawikan hatchlings. So ang LGU, City of Mate, nagahatag yun na sila, nagani na sila ikuan nga mag-advise na yun na sila nga ang clean and drive, ang environment kinahanglan protektahan. Hinoon, padayon ang lokal nga kagamhanan sa Mate City ingon man ang barangay sa dahikan aron subling mapahingusgan ang seguridad alang sa limpyo ug luwas nga baybayon sa mga pawikan hatchlings ingon man sa mga lokal ug mga turista. Sanglit ang pangalan nga dahikan nagikan sa pangalan nga dahik o ang pagkamang sa mga pawikan sa baybayon. Hinungdan nga ang mulo karon sa mga lokal mao ang aksyon sa pagprotekta ug pagkonserba sa mga pawikan.